Hello guys, good day. Welcome back to my YouTube channel. Karon ako tudlo kaninyo niining maanindot kaayo nga kanta nga nagauluhan ug Ning Dapit by Together Church. Okay, so di na ta magdugay pa ug ato na sugdan. 3, 2, 1, go! Sa una akong itudlo kaninyo ang intro niining maong kanta. Ang iyang chords ani pagsugod gid sa intro is A sharp, F, dayon C, dayon D minor. Okay. Sa right naman po guys inugsugod na to gid sa intro, idungan na to ang A sharp ug D. Dayon C, A sharp, then pag A na to, F ta diri sa bass. Then balik A sharp ang right, C, then D minor. Okay? After that, adto na ta sa verse. Ang chord sa tong verse is D minor, A sharp, F, and C. More nang upat ka chord guys ang naa sa atong verse. So, itry na to og play along. Hanggang pagtuaw, mabayaw ka, That's all for the verse guys. Nya dayon pag after ato sa chorus, ang atong chord nga gamiton is F, dayon C, tapos ang atong left is E. Ang yang chord ani guys is C with E. Then after that, D minor, dayon A sharp. Ang kanang upat ka chord guys, mao lang po na siya ang chords ni ining maong atong chorus. Okay, itry na to og play along. Halikala na mundo, mata ng maay, milagro ay dingdangin, kasing-kasing na ayaw, masyagihan ako, milagro ay dingdangin. And after that guys, after chorus, mubalik man to siya og verse. Then after verse, balik chorus. Dayon, pag human sa chorus, naa siya bridge. So ang gamit nako nga chord sa bridge is mao lang gyapon sa chorus nga chords guys. F, C with E, D minor, then A sharp. Okay, itry na to og play along guys. Ang milagro posible, ang milagro posible, ang milagro posible, dingdangin. Ang milagro posible, ang milagro posible, ang milagro
Then after that bridge guys, mubalik man na siya og kuan kining chorus. So pag dahing end na to ato, di ba, ni pundo to siya og A sharp. Bali i-charge nato ni siya paingon sa chorus. Dayon balik F. C with D. D minor. A sharp. F. C with D. D minor. A sharp. Okay, so hinaot ta guys nga kining maong akong tutorial, makatabang sa inyong pagsipra o ayaw mo kalimot o kining subscribe sa maong channel nya dayon para ma-inspired pud bitaw ko guys nga magpadayon sa paghimo og mga tutorials para sa atong mga buluhaton. Kabalo na ta og unsa atong buhaton sa adlawng Domingo. Ya dayon hinaut ta guys nga kamo magapadayon og magasuportan ining maong channel. Og dagang salamat og sa usab maayong adlaw.